Mga ano yung tanan. Namahon ako. Lahat na ako regresyon. Kaya, Quaker oats. Sa dapoy, sliced bread. Dan ay orange. Saka nang isa, kuana. Alam na rin, bula-bula. Bula-bula. Was programi diha. Tuwas programi ni uli sa kundo. Okay. Just na agi nag-vlog to programi nga. Kuan, nagpasting ko dadon ako sa operating room. Minja na move. Kay kuan nagka-problema agi lang ventilator. Minja ugma na ko operahan ng Kalunis. Makotor na pong ranig fasting. Ini ka Domingos kadlawon siguro. Usa ning oras ha. Sige na naman. Kay ug nga to nga naay problema galang ventilator unsa nasalang ko. Mas kuyaw man hinuon. Okay ra na nga na-move. Basin daig na yung maadjong plano ang Ginoo sang kinabuhi. Sino? Basin na yung maadjong plano ang Ginoo sang kinabuhi kay na-move man. Kaya katupong panahon na lagi. Kaya katupong panahon na kuan. Nag-birthday man kong December 3. Inja. Grabe na ang kuan itong adlaw. Kapuja o ko'y pahuway. Inja. Pagka buntag sa December 4, mauto nakapuliki na kay mawala na sa ospital. I-admit ako. Pagka December 4 sa gabi wapog ko katug. Kay kanang bawo sa excited siguro. Wapog ko katug dari. Dapat sunod adlaw pud December 5. Naghiwaas gapon ko. Wa ko katug pud karon sige kog mata-mata. Lahi ra katong nay. Wa pa ko nadag ospital kay atong tug dito sa ilain simita. Kuan man, sige. Maadyo mga tug. Sige ko katug buntag udto hapon nga na sige katug. Oto. Ituto siguro pas Ginoo. Ituto siguro pas Ginoo nga kanang nay gimo bagang schedule. Kay wala ko rito pahuway. Pero karong adlaw pero katong nay na-move na. Nakapahuway na ko, nakatog na ko og tarong. Nabinta na gagang matakay di nakadyo item dari. Kalan sa ko guys. Inom sa kugatas gamay. Ugma na. Ugma sa buntag. Ako kuno iuna. Maadyo na kay ag mga doktor na ako ano pa karang may askil pa. Kay wa pa sila gipang kuri-kuri nga kasing-kasing. Ako pa ilang unang kuri-kuriun. Po naman sa Ginoo nga successful ra lang gining operasyon ko bun. Daghang ko nakit andari nga mga tiguang panahe najiban senior na kuan man kanang nay successful man nagalang operasyon nakulaw ka man kung hapon kay ingam nagang tura nga maglakaw-lakaw ko okay ra pero hindi ko magawas dahil ras kuan hallway sure-sure ko daghang ko kay hinagbo nga na kumana sila opera kuan na dari og maoperahan ha tagaan ka og kanang may heart kay katong nagsure-sure gahapon kay na may dang heart
sa nangutana ko nga karang na pila ka adlaw sa ICU, duha ko nung adlaw sa ICU. Kinahanglan ko nung inigadto sa ICU, di ko nung pa luza-luza. Kuan ko nung kalang naay askil di nga na. Kaya ligmata ko nung kay iligaman ko nung opera, sa makamata na. Arang sa kurong kapote na nag-imong lawas, anza. Kapot ka dyan, pero manakamot sa kuno ka nga malihag kag imong kamot og tiil. Ug okay na imong pananaw nga na ako na kas doktor. Okay na ko. Ako kan excited man ko. Kalang dai ang di imagine. Inig makamata na ko may koy. Inig kamata na. Inig kamata na may koy. Salamat, thank you Lord. Yan, salamat, thank you Lord. Kamata na ko. Salamat sa Ginoo. Kagitagaan pa ko laing kinabuhi. Pero mao pa nang ipangado sa Ginoo kanunay. Mao pa nang ipangado sa Ginoo kanunay nga tagaan pa ko taas ng kinabuhi. Ay, siyempre kami mo din buhi din ng kalibutan na. Hindi ako nang kinagbuhat at kinabuhi. Hindi kung mapuho na. Wala kang pamahaw. Merry Christmas! Quaker Oats. Quaker Oats. Hindi. Tamis po kani. Pinay-tapon tayo na ang gumagawin. Nja, ini ka tukos operating room. Sila insimita. Sa gawas na sa kung sila maghuwat, sila purami. Nja, pahibawan na sila sa doktor o kuha na ba? Okay na ko. Tamis. Nakaikamay yun siya. Ang kamay siyang kamay. Pamahaw dari. Huwag sila rice. Kuan ra. Pan. Enggak. Prutas nga na. Pero kaning pan, murara pa ni sila rice food guys. Kuha man ni, carbohydrate. Nanabog na naman ni. Lugay siguro ng gatid. Mag-utong na pagkukuhan. Kaning ang tepok. Gitepok ka naman ko ni Agi. Kay padong nalagyan tas operating room. Gibutakan ako dextrose. Hindi kaya ning area magkalit agang surgeon. Yung naman nga. Karang may problema sa ventilator. Yan pag nangyari padagang cardiology. Yan siya nga. Di ko nung kunin sa adto ukuan. Wajud na prepare tanan. Kay mukha nitong nagaba pauzon pa ni sa anak. Huwag masiguro uzon na. Tama ba? Makaari na to slimwell. Makaari na to slimwell inig ka. Lunis puhon. Kaya ka nang lunes o martis o kara mag-absent na siya. Ay siya maninda. Quaker Oats na nagkawantag. Gapan.
Pero yung nakaudto, bawi po. Kay, lami man og sidaan. Karakaon sa dari na ay prutas. Lain-lain. Gahapon ko anto. Dragon fruits og melon. Tapos niagi dahil lunggan. Dengan nga na dahil dapat in sino. Karakaon ay prutas ginagmay ra. Nga. Duha ka hiwa nga mangga nga na. Apple, dasa ka hiwa. Untuk na madari. Ancang gabi maligo na po ko dali ancang gabi. Katong parehang gibuhat katong nay. Hap. Bis na aging na ingon nga schedule lagi ko. Anja. Wa mo po ko mag-expect sa mahitabo nga na day mamo bagang schedule. Pero okay la. Kay kaya yung tanan nga nahitabo sa tang kinabuhi. Di plano ni Ginoo. Wanang okay ra. Wala na gulog mag-bayad dari og karang kuan extra. Kaya basig makuha nga itong kwarta sa GL ba? Kapila nag-adlaw na ito karon na siya. Pulis man ta. Hindi. Pulis. May baseball ni sa baduling. Patakadlaw. Ha? Patakadlaw. Patak-adlaw na yung milari. Upat. Tingin na guys. Update ram para may buhon. Ini man nag-opera kasi sa may maggamit sa ang cellphone.